Mga kaigsuunan, niya ang laing sumpay, ning sugilanon sa gugmang nga naguluhan. Maghulat. Ako. Ang pingan ko, kung gisaknay ning ako. Nagiday gayon na nga magkita pa mong buha si mong mahal sa kinabuhi. Mamatay na lang days ng taling nga dili na mo magkita pa, day aluna. Jimboy, Mao gani may tabo, day. Mamatay na lang imunahan nga dili na mo magkita. Day, dili ka naman nga patuos probinsya. nadlog magod siya nga basit og tuan na unya si Rene. Inigabot na mo dito. Tuwa pa magod si Rene sa Manila, kun. Dugay pa magod to siya mauli. Mao na diha. Sayop magud kagod. Sayop kinang imo, day. Kaya napaklaro gyapon kang si Raymond nga nahigugma gyapon kang Rene. Mao nga, yan noon kang gitugutan nga maadto ka sa probinsya. Jimboy, nabangi ko. Dili husto kini iyang pagdili na ako sa pag-ato sa probinsya. Unsay buhaton ko? Aron mosugod siya nga magkaduwa ako sa amo. Unsay buhaton ko, Jimboy? Bueno, okay, nalayo mo guys akong tambag, no? Day, ingon ini. Ingon ini ako itambag nimo. Ug mao gini buhata, day, Luna. Unsay ka na, Jimboy? Luna, day. Usa ra gyud buhaton mo. Aron tugtan ka ni si Raymond nga makaadto kag pagbalik sa inyo. Ay, kayo sa lagi akong buhaton. Unsa, Jimboy? Day, papasa lang sa impit si Rene. Diha sa imong kasing-kasing. Jimboy? Mao ka na, day. Unay kapuslanan kung padayon ka pa may gugma niya, day. Tungod kay, wan ay kagawasan ng inyong duha ka gugma, day. Tungod kay minyo ka na. May bana ka na, day, Luna. Karon, naigot ka naman sa kami noon, day. Kung padayon ka man magandong nga, kamo gyapon ni Bayri niya magkadayon. Masuko na ni mo atong Ginoong Diyos na, day. Kay minyo ka na. Tuna ka na ibana. Ako, day, Luna. Bisan, pagkalatagaw mo kong utok, nahalos-pulos sinanggaw na ning ako. Pero karon, seryoso na kong nagigsulti ni mo, day. Kalimti na lang sa dayon si Rene. Kay kung dili ni mo kanimtan si Bay Rene, sa umabot nga mga adlaw, doon nagidugo nga magbanaw sa yuta, day. Oh, Jimboy! Salamat, Jimboy, kay mitabang kaughangyo ni Luna. Nga kalimtan na lang niya sa himpit katong Rene. Kay wanay kagawasan pa ang ilang gugma. May bana na siya ug mao ang akong anak. Mao gina, sir. Ako mong lang tao sa unahan, sir. Kung padayon siya may gugma atong Rene, sir. Mabunga gyud kini di maayo, sir. Walay kagawasin lang gugma ni Rene. Kay may bana na siya. Husto ka, Jimboy. Ug salamat yung kayo sa imong pagtabang ug hangyo ni Luna. Daghan yung kayong salamat. Ako, sir. Bisan buang ko sa inyong pagtanaw. May utok sa ko, sir, eh. May utok magani ng umikas. Ako pa ka nga tao. Dili sa tanang gayon nga buang ko sa inyong pagtanaw, sir. Tarong ko, sir. Tarong ko pangutok. Dili ko buang. Uy, likoy magkalit ng istoryahan ni mo, Jimboy. Ay, Kaya nga naman, moingon-ingon bago kung nabuang ka, ha? sorry, sir. Sorry, nadalang gyud ko sa emotion, sir. Tinor nga, huwag ka may nga nakubuang, sir. Sorry. Sorry gyud kayo, sir. Nagpasalamat pa magani ko ni mo. Nya, kalit ka naglikoy. Bumbuang ka magkagutok, buang nga ka. Padaan bagid ko. Ay, Sorry, sir. padayon si mong pagtabang kang Luna, ha? Padayon lang. Aron hingpit na yun niya nga malimtan katong Rene. Kay kung dili niya papason si Rene sa iyang kasing-kasing, muabot yun ang higayon nga magkamatay si Rene o si Raymond. Og anak ko si Raymond, busa labanan ko yun ang akong anak. Di ko gusto nga siya ang mapatay atong Rene. Di ko yun ka na ikatugot, Jimboy. Mao ba, Iho Raymond? Nag-away mo ni Mr. Chan? Tungod sa pagdawat mo sa usa niya katao nga nang-apply ni mong trabaho? Oh, Daddy. Nakawayan mo ko sa abilidad sa mong tao. Mao nga, sa dahang nang-apply siya na ako, akong ginawat. Gipalabuan ang iyong sweldo. Mao nga, nibalhin sa dahin siya. Nang-apply siya kay imuman nga giagni nga mag-apply. Dakong sayop ang gibuhat mo. Suod mo si Mr. Chan. Wa mo na lang unta kuha ang tao nga iyang sinaligan. Bitaw Raymond, husto si Daddy. Nang-apply siya ni mo kay
imo mang giagni nga mga play. Nagkayubsa na noon mo sa imong higala. Iyon ko niya na, Luna. Kung ano siya magustuhan ko, ako yung kuhaon. O ikaw, kalimtin yung katong rin eh. Kaya dili ka na niya magkuha pa. Kung pugson ko mang gagani niya ang pagkuha, unya ikaw, mukuyog kang rin eh, huwag mo kumbiyaan. Doon nagidugong mo ba, no? Huwag ipaniguro ko. Nga ang dugo ni Rene ang mubanaw sa yuta. Kung iya ka mang yung bawion, kika na ako. Raymond! Iho Raymond. Sorry, di alona. Nanabot na itong rin yung atong topic. Basta ingon ko na nagbatasan. Kung ano sa'y gusto ko, ako yung ang kulong. Raymond, iho. Kinilay kasulti ko. Di ko gusto nga mupatay ka og tao. Di ko musugot nga mahimo kang kriminal. Huwag ko mangando yung mahimong kriminal dati. Basta mo akong batasan. Ang kunon ko ang butang nga gusto kong kunon. Ug oras yung mailog ko na kini, dili ko na ikatugot nga iya pa kining mabawi. Sama niya na. Nailog ko na kini, gikan kang rin eh. Busa dili ko na itugot nga iya pa kining mapawi, gikan ako. Iho Raymond. Okay, niya na gyud kamo. Hingpit na gyud kamo nga mibalhin na din sa inyong bahay, Raymond. Aluna. O, Daddy. Og aron dili unya na mamingaw si Aluna kung mulakaw ka nga magatiman sa inyong negosyo, pangitaw niya mo og inyong katabang. Dili na siguro, Daddy. Gasto na kaayo. Madala man ako ang tanang mga lihok kunon din sa bahay ko. Gusto biya si Daddy, di alona. Kinahanglan nga doon na gyud tay katabang. Aron kun may lakaw ta, doon ay mabilin din si bahay. Sir! Oh. Sir Hector! Sir Raymond. Dayalo na. Di lang ko mag-ma'am ni mo dayalo na ha. Kaya pariyaran mo talang sa una. Puros naman tayo katabang sa una. Nasultihan lang ka kay hindi pa kasawam kang si Raymond. Mao nga, magday lang gyapon ko ni mo day. Okay na, Jimboy, oy. Okay. Dili mo ko ganahan ko, gatahoron ko, ma'am. Padayon na lang ang naandan mong sangpit kang Aluna, Jimboy. Di ba na siya parihan nimo nga ganahan kayo nga tao gulog sir. Grabe, sa nung naong sa mo sir. Sa? Joke na sir. Sige, uli na ko. Kay basin ngita na to sa Mamerlinda na ko. Aris ako sir, ha? Sige, salamat sa pagkaniha, Jimboy. Dagang kayo salamat. Maayo kay ni Aknalia. Niagit ko, Briggs. Kay nagdali ko nga matunga na dayon ang tanang plano. Lia, makasugod na kita sa atong gimbuhaton. Tinuod ka, Briggs? Ha? Oo! Tungod kay may tao na kong nagikasabot. Aron mo ay mo ayuda sa tanang tang pagabuhaton. Salamat! Salamat kung mao ka na, Briggs! Og niining higayon na. Sugda na nato ang unang lakang aron matuman ang tanantang mga plano, Lia. Hain! Hain namang tao, Briggs, ha? Hain siya! Aron masugda na dayon ang tanan. Naginaminam na kayo kung nga mailog ko si Raymond gikan niya itong animal nga alona. Hain namang tao, Briggs! Ay, ikaw gadali ka man. Ay, kabala ka. Ni anak kadto karong taod. Gihatagan ko na siya sa kompletong nga address nining akong gisaran. Mao ba? Kasaligan maka ka namang tao nga gikasabot mo. Oh! Kasalitan! Abi mo, buutan bilang tawhan, ha? Ako kan silingan dito sa amo. Buutan kayo na. Dili magilong tagay na mo sugot. Nga, atong pabuhaton ining atong mga plano karon. Pero misugot siya. Ako sang giingnan nga suhulan ko siya kung musugot siya si pabuhata. Basta kay paabot lang. Pabuton lang yung pag-abot. Kung mauna, dili ta kinidugayon, Briggs. Gusto ko nga magkabuwag na dayon sila sa labing madali. Ay, lagi. Magbuwag lagi na. Magkabuwag na sila. Bueno, namalhin naman kasi sila sa bago nilang Pinoy anan. Pagaluawa sila dito pirmi.
o ipadayon ang pagpatuo nga nalipay ka sa ilang kaminyoon. Okay, sige. Mula ka una ko. Og tawagan lang tayo ko ha. Kung moabot na ka ng tao nga giingon nimo. Wa pa ko makaadto silang gipuy-an. Moadto na ko, Bricks. Dugay pa man ka tumaabot tawhana. Mo yung sulti nga mo siya. Aron sa man kang paaboton to ka kriyot. Ha? Aron ka moabot. Masultihan mo rin siya sa angay niyang buhaton. Ay sa paglato. Paaboton sa ito kriyot liya. Maoba, karon ka na lang mo adto sa inyong probinsya. Oo, ma'am. Magdalang kong pipila ka mga bistin ako, ma'am. Ay, mga sunod adlaw lang ko mobalik din, ma'am, ha? Sige, sige. Ayaw lang tayo pagdugay dito, Jimboy, ha? Kaya wako'y masugo. Sige na. Pwede ka na nga mulakaw karon dayon. Salamat, ma'am. Di lang ko magpaabot ng Dahlia, ma'am, ha? Ikaw yung lisulti, ma'am. Nga, miduwa ko sa mga probinsya. Sige, Jimboy. Sige, ma'am. Ato na ko, ma'am. Umahapit lang ko silang si Raymond. Gusto ko mag-isulti nga, na. Ha? Aris ako, ma'am Merlinda. May nagdoorbell man, dahil na. Basin og mga play na sa pagkakatabang dong Raymond. Kanaugan sa nako ha. Ablihan ako ang gate. Mula ka naman po ko. Aron magatiman sa itong negosyo. Tara sa ubos, kitang duha ang maubli sa gate. Tara, okay. dahil na. Tana. Nauna-una na ako. Mas maisag tuod nga may katabang ta. Aron doon ako sa istorya kung mulakaw ka. Dili ko magmingaw. Pero magsabot ha. Kinahanglang babae ang dawat ng tangag tabang. Kung lalaki ka ng botron mga play, ako ng balibaran. Nga naman. Hindi ko gusto kung lalaki ang katabang ta. Kaya mahadlo ko nga kung wa ko, iyaw niya kang luguson. Ikaw, cute. Hindi ako kumidya ha. Hindi ko gusto katabang nga lalaki. Mayroong tagbabae ng botron mga play na. Eh, pastilan. Abi ko bag ang mga play na pagkakatabang ang nagdoorbell. Ikaw mo ko ni Jimboy. Nagdama lagi ka og bag, Jimboy. Ay, kuhan dahil na. Si Raymond. Anong kumlarga sa mga probinsya? Ha? Muli ka sa probinsya, Jimboy? Ang mayroon mga nagsiingon mo bakasyon kasi yung probinsya, Jimboy. Pero wag magkamadayon. Huwag karon, mulaga ka na gudi ay. Oo, sir. Sige lang kung kapuspon sa akong pagbakasyon dito sa probinsya, sir. Pero karon, larga na gid ko. Mihapit lang ko ninyo din, sir. Ano manangin ko ninyo. Bisan, dili ta mo igbaho o parente. Pero, isip ta mo nga, suod na kong higala. Oo ba? Bueno, yeah. Ay. Uy, saan mo na yung mag-ikot sa mong pitaka, sir, ha? Ako na ipabaho ni mo. Ay. Kamay na ko din ang kantidad. 5,000 pesos na. Dawata, imo na ni. Nindot, tag-tinuon ni sir. Ay, salamat. Ay. Ikaw mo lang kwarta fake. Ay, Nood na. Ay, sinuod ko din ni sir. Ay, gisip yun ko ng mga higala, sir. Thank you, sir. Usa pa di mo yung manghawag ka man. Anibi. Thank you, sir. Bueno, muna ko ng bulagaw ha, Jimboy. O ipalihog na ko kablis sa gate, be. Ano magkagawa siya akong auto. Oh, ariglado, sir. Sugod ta. Salamat nga mihapit ka din sa bahay, Jimboy. Aron nga magasulti ta sa dili ka pa muuli sa tong probinsya. Ay, kamgid akong tuyok sa akong pag-aninay. Anong pa ibawon ka nga mo, bakasyon ko kadiyot sa ato. Ug mayo kay, wa din ni si Raymond. Karon mo, tanak ni mo day. Kung pananglit lang day ha. Inig-abot na ko dito sa tong probinsya. Unya, tuwa na si Rini. Unsa man, sulti ko, unsa akong buhaton day. Unsa man, sultihan ako nga, nahigot na kasi kami noon. Nga may bana ka na, ha? Dahil na? Jimboy! Mao ginay usa ka kong tuyo ni mo day. Kung unsay buhaton ko, kung simba kong tuwa na si Byron dito sa ato. Dako ang akong pagtuo, Jimboy. Nga wa pa si Rene. Wa pa siya mauli. Dugay pa maguto siya, mabalikod. Kuhan man ko day, di lang tumatag-an ng panahon day. Ako pa, yung kaso lang, atuwa na siya dito. Ragi mo mas sulti day. Habi no, kung dili ka makahatag og tubag sa akong pangutana, ingon-ini na niya akong baton day. Kung simba ko, tuwa na si Byron ni sa ato, nag-abot na ko dito, sultihan na ko siya sa tanan day. Nga,
ikaw nakasal na sa lain. Minyo ka na. Day, dili mayo nga limdan na to siya, day. Kung tuwan naman ganito siya sa ato. So pa may rason nga inimuta ang tanan. Na, wa ka na may gyud kagawasan. Paitabiya ni uy. Si Rene payag yun ang akong gimahal pag-ayo, Jimboy. Pati yan nalagi ng gugma ni mo niya. Ano man? Gusto gyud ka magkamatay si Raymond ug si Rene, ha? Inigabot ako dito. Moyo naon ko pagkikita imong inahan ug imong igsuon. Ako silang sultihan nga nagkita tayo din sa syudad. Kuan, basta ako libala na. Ako libala sa pagpasabot sa imong inahan nga nagkita tayo din. Sige. Sa dili ka pa mula ka, Jimboy. Paabutan ako kaniya ta. May ipada ko nimo nga kwarta para nila ni nanay ug ni man ni Brando. Paabutan ko kaniya, Jimboy. Maayo da kay dali ka nakabalik mo agi. Pagtawag na ko ninyo, naabot na among tao nga akong gingon. Milakaw na lang ko, kay dugay man naabot. Hain. Hain siya, Briggs. Tuwa sa sud. Dali. Adto ta siya. Tana, Briggs. Aron masugdan na din ang tanan mga plano, batok atong animal nga Ilona. Tana na yun, Briggs. So, ikaw din giingon ni Briggs nga mo ayuda sa tanan namong mga plano? Oo, ako, ma'am. Kinsay nga ni mo? Marlon, ma'am. Mao na, Marlon ni siya. Nakailagay ko ng tawhan na liya. Buotan ni. Doon na lang siya dako nga problema. Masakito niya ang anak. Og dako ang maintenance sa tambal, alang ini, mataguan. Briggs, pila ba sa kay masuhol taan niya? Musugot ka ni siya. Nga unya na nato siya tagan kung lampos na ta sa itong mga plano. Kwarta pa mo nang ibayad na pohon kung kami na iyang magtipon. Kinahanglan ko og kwarta karon, ma'am. Bueno, gusto ko nga mupasalig na gyud karon Marlon. Nga mudayon na gyud sa pag-ayuda namo. Kaya karon na yun. Hatagan kag advance. Padungga siliya nga musugot ka sa among ipabuhat. Kay makadawat gid nako og advance nga 50,000 pesos. Hinul ka, Bebrix. Hatagan ko nimo karon og 50,000 pesos. Hatagan ko nimo, Bebrix. Oo. Basta magkasinabot lang yun ta. Hatagan ta rin kag 50,000 pesos. Og siliyan lay bahala nga puno nimo. Sa higayon nga matuman na ang tanan. O niya, unsa naman Marlon? Okay ka na ba? Oo, mama. Okay kayo. Bahala ko pero sa grupo na sa kuwang nga gusto mong ipuno ako. Ay butante nga makadako ka ng kwarta. Bueno, Lia. Sa buton tak ni siya. Marlon pamati ha. Ingon ni ini ang atong buhaton. Apaan sa dili pa? Lia. Sultihi una siya. Kung si kinsang babayhana ang rumbuhon ta, ni ining tanantang mga plano. Bueno, pamati Marlon. Og kinahanglan nga mulampos kita sa labing madali nga panahon. Jesus Maria Joseph, kadako ang kwarta nga imo'y patag ni nanay ni mo, day. 100,000 pesos! Ang uban, ana, akong sweldo sa dihang ilap akong gihimo nga katabang ni Raymond. Ug ang uban sad, mga sobra sa mga gihatag ni Raymond nako kung doon ako'y pamaliton. Doon na sa kang Daddy Hector. O usahay, hatagan sa kunya nga wala abot sa sweldo. Ako lang na siya natigom. Di pa gis nanay ni mo taling ani, day. Ang status mano ni mo, Brando. Ay, siguro gi ko magtungat imong manoy Brando sa kwarta nga imo yatag nanay ni mo. Mura ko tugis panas ang naong nga to. Kuan ang Jimboy, si nanay lay hatagi ana. O si nanay na bahala kung pila yung ihatag ang Manoy Brando. Ha, mau ba day? Oh, sige, sige, sige. Kung may magdaan ni. Okay na. Sige. Ako anday. Kanang ako ba? Kanang ako'y hatag ko, bisang gamay lang. Ako may mudaan ni. Ako na may lain mudaan ni. Gamay lang ko. Kuhaan na ako gamay, bisang kuhaan lang. Ayaw. Ay lang nagilapti. Ha? Uy,
Dawatan ng Jismil, oh. Imo na ni. Matra. Tagan ko na mag-Gismail. Kini na. Sige. Salamat, day. Ano na. Basta mo na to, ha? Mo na to. Mo na tong gisulti ni mo, day. Mo na tong gisulti. Mo to ako isulting nanay ni mo, nga. Silingan na ta din, eh. O, kuhan, day. O, ang pinaka-importante, sultihan ako sila nga minyo ka na. Nakasa na mo ni si Raymond. Sige, Jimboy. O, sini Pablo, ha? Ang amahan ni Rene, ayaw lang siya sultihi nga may panan ako. Dili ko ganahan nga masayod ang amahan ni Rene nga may panan ako, Jimboy. Sayo ka. Dili mayo nga itago ta sa amahan ni Bayrin ni nga may bana ka na, day. Mas maayo nga masayod siya, day. Aron siya unya magpasabot ni Bayrin ni kung mabalik na kini. Kung si Bako, ato na sa Bayrin ni dito sa ato, si Bayrin ni mismo ako sultihan, day. Nga minyo ka na. Ug wanay kagawasan inyong duha ka gugma, day. Jimboy! Ingon din niya na ang tanan ng mga pahitabo babliya. Ang lalaki nga milyonaryo nga ibog nagustuhan na minyo o ilalagatabang. Mao ka na, Marlon. Kami ginunta ang gibuya sa among mga ginikanan nga mo ipakasal kung mahusto na kami sa edad. Haban si Raymond, wa gyud gusto na ako bisan kamay. Sayo naman kayo ang inyong ipabuhat na kubam. Mao ka na, Bay Marlon. Sayon rin kayo ang buhaton mo. Kung madana ni Lia, kanang aluna o usa ka dapit. Unya, mawagtangan nas panimuot, human makainom o para pakatuhog. Hubuan sa tangan niyang sapot. O ikaw, maghubo sa kasi mong sapot. Pero kutob na diya, ha? Why daw may tabo? Ang buhaton mo, igo mo lang patungan si Aluna. Unya, kuhaan ka na mo gulagway, uba ni Aluna nga pulos mo hubo. Nalaing posisyon. O humana na, wala! Tapos na ang imong serbisyo. Oh, so sige. Takalaw niya ko kung mabot ng gusto gayon. Kaya inyo na ko gamiton, alang sa akong kibuhaton. Pero hoy, Marlon, ayaw lang og tinutag hilabot si Alona, ha? Dili ko gusto nga dunay tatsa si Alona nga mabalik sa ilang panimay. Di sa taong ko mo hilabot niya baboy. Di ko gusto nga makasa sa musawa. Trabaho rin ako. Bida. Kung wa pala na makailan ako si Raymond, ako na ang tamuhimo sa ipabuhat ko nimo. O sige, basta ha, mauna to, Marlon. Magpaabot ka na lang sa among pagtawag unya ni Breaks kanimo. Basta kay dalion tagit kini, aron madali ang ilang panagbuwag. Ingon ni Ana ang gibuhat sa usa sa imong mga sinalikan sa imong negosyo. Imo siyang gipadakop o gipapreso, Raymond? O, dahil na. Ani, tuod kita idol siya. Kaya di tinuod na gituloy siya sinang kiyatagan ko siya dakong kantidad sa kwarta para isweldo sa mga tao. Doon ka bisis nga, nagpatuo siya, gituloy siya. Apan di ay, iyara din plano ang tanan. Kaya usa siya magkunsabo ang misukan ako. Ug misultis tanan lang binuhatan. Og, tuwari siya karon sa presuan. Gusto ang gibuhat mo, iho. Aron dili kini sundon sa uban. Ako'y among pinanggaon ng tao, Daddy. Apan kung ako'y budian, pakit-on ko sab sila sa kong kamangtas. Kung ikaw, Realo na, hangyo ko lang. Oras nga, magkita na kamo na itong una mong hinigog mga sirene. Ayaw yung ko budhi sa itong kaminyo. Ayaw yung kinagbuhata, Alona. Raymond? Sorry, di Alona na, nagasulti ko, ana. Iho, Raymond. Dili may tabo ang imong gikabalakan. Buutan si Aluna. Di siya makahimo sa pagbudhi sa inyong kabinyon. Sige na, day. Kalimtin itong nasulti ko. Lakaw na sa tong kwarto ka. Pag-ilis na og para pang bahay nga si Nina. Kaya mag-andam ko si Mohang makaon. Basin gigutom ka na. Sige na. Gutom tuod ko na. Sige, arin ako. Mag-andam kong makaon sa kusina. Magdungan na lang ta. Aris ako. Pastilan gid nimo Raymond. Pida na nalain in taon si Aluna sa imong gisulti.
Mas mayong pasidanan ko siya, Dan. Mahal ko kayo siya, Luna. Apat kung may tabo ngayon kong budhian, kung makigbalik siya itong rin, mangambot lang ko dali. Bisan dako ang gugma ko kaniya. Apat kung iya ka lang buhaton nga budhian ko niya. Tigalig, mapulihan o niya nagdako nga kayugot o kasilag. Raymond, O, Diriang, natog na si Raymond. Human ugaon, nagkatog. Di ka po siya lakaw. Ay, kun mao, aduan sa direktor, ma'am. Wa pa man siyang uli si Ila, oy. Kay gusto siya nga magigsulti ni mo kuno, nga kamura. Ay, uwa pa rin mo ulit si Director? Wa pa, ma'am. Aduan sa tiris, ma'am. Nagpaabot siya ni mo. Sige. Adoon ko si Daddy Diriang. O, salamat ha. Nakaw na. Hala, nga naman to. Nanghupak man tong duha ka mata ni Ma'am Aluna. Naghilak tayo tingal to siya. Hala, nag-away ka sila ni Sir Raymond. Daddy. mao ka na ihalo na. Wala ko mo uli sa bahay kay nagpaabot ko nga makalugar ta og istorya nga kanang kitara. Ug ang bahin ni Raymond ug gatong Rene ang pakigsultihan ko nimo iya. Dad. Aluna, usbon ko ikaw sa pagpahimangno. Nga kalimtin katong Rene, kay siguro yun nga makapatay si Raymond kung mahitabo. Nga magkabalik ka mo ni Rene. Ug dili kay si Rene lang, unya, ang mag-ungaw sa kamatayon. Lakip ka unya, Aluna, mapatay ni Raymond. Dad. Namuong si Raymond, nga oras nga mahitabo ang iyang ikadukan, nga makabalik ka mo ni Rene. Ang dako niyang gugma kanimo, mapulihan og dakong kayugot og kasilag. Ug apilon ka sa pagpatay sa kong anak. Daddy, Hitor. Ayaw lang yun ikalain ha. Nga halos kada istorya nato, ingon yun ni kanunay ang balik-balikon ko sa pagpasidaan nimo. Di lang ko gusto nga mahimong kriminal ang akong anak, Aluna. Nagkasabot ko si mong gibati, Dad. Bugtong mong anak si Raymond. Ug basin, ako lang unya makaingon nga makahimos siyang daotan. Salamat nga hisabtan ko nimo. O bahin at Tiryang, ako nagato siya ng ginan nga magpabilin lang una siya din mientras wa pa kamo makakitaglaing katabang. Salamat, Dad. Para dili sa ko maglaay din kung wa si Raymond. Unya ikaw na yun ang may masugo sa inyo, Dad. Okay, Rago. Sagdi lang. Magbutang lang sad ko og karatula sa bahay nga wanted katabang. Kung ako mao'y una nga makakaplag og katabang, di ko na lang kuhaon si Tiryang. Diha na lang siya ninyo. Tiryang! Tiryang! Mari ka na kadiyot. Mao na katong atong sabot ha. Dili ka lang una silang Aluna, mientras wa pa sila makakitag katabang. Oh, sir. Magtabok-tabok ang kuko, sir. Kung mahuman ko sa kumpuhatin maatpasad ko sa inyo, sir. Para duha mo nga makasildo na ako. Ay, di na pwede, oy. Di ay. Hindi mo lagari pa ka. Iyawat na lang yung taon na Murag kag skwada, hilig lagari. Ang tabok-tabok ko taon. Murag ka man taon ug nagsulti nga silingan rami, oy. Ninhi ka lang. Ha? Na sige, iha Aluna, mo pauli na ko. Tiryang, abli ang gate, ron makagawa sa nga kong sakyanan. Tiryang! Arigado, sir! Na sige, adto na ko iha Aluna. O ikaw nalay sulti ni Raymond nga tuwa sa inyong kwarto nga miuli na ko. O gusbon ko, pag binuutan sa imong pagkasawa, ayaw usike ang dakong paghigugma ni Raymond kanimo. Ayaw gyud in taon iha Aluna. Mau ba, may breaks? Ingon din yan ang tanan nga rason. Gibuya din na si Mamlia sa gingalan ng Ramon. Pas Ramon mo ay may gusto niya. O naminyo kini silang katabang gingalan ng Aluna. Mao ka na. Mao nga gusto giniliya nga kanang Aluna, mahimo kining mahugaw nga asawa sa pananaw sa iyang bana. Aron iya kining buwagan. O kung magkabuwag na sila,
Anha nang higayon na nga makasuod na si Lia sa kinabuhi ni Raymond. Suod gede mo niya ng mamliya, no? Kay mutabang ka magadiya. Dili kay suod lang. Uyab yun mi. Ako mga yung nakauna ng babihana. Pero, wa kami gugmas sa sagusa. Way gugmas liyan ako. Samot ako. Ibaw na ba ka na ako? Uy, suito ko ni mo bay. Tinutida rin binagin mo. Basta kay mauna ka to, ha? Kung takon rin ka, kung makakita na si Lia o higayon, aron pagtuman sa tanan tang plano. Okay, bay. Kuha na ko ang tanan, may breaks. Sige, naog. Naogin ako sa kinan. Ikaw na ilahaw sa kulito sa ato, ha? Di lang ako musudya. Di ko pakita sa ato. Dagang barkada, nga magsigig pamarayag pangayo o prasuyop. Hasol na. Naog na. Naog taon. Someday. Naog na ko ni Bugaway na. Sige din eh. Ibaw, may yun ka, masakit na ko anak. Ang 50,000 bay, ko na kwaon. Ay, tuo di ay. Pero, bay. Hangyo ko, ha? Unahan sa tigag 20,000. 30,000, bay, sabot na to. Ako na malay ni offer ni mo nga. Himo na kong 50. Arum sanong ka. Data-datahan na kong kuha na. Para basag nga doon na kay balik-balik kong paningil na ko ba? Pero sige lang. Mahitsa sila na. Natulong, data-datahan lang. Basta maon to, ha? Ayaw pagsaba ni Lia nga giunahan ti kag 20,000. Para mo bilib gid sa nako. Sige. Yan pinag-20,000 bay. Kamita ka na sa akong pinanglan. Okay. Bawa mo ko si mong anak nga. Masakito na to. Sige. Niyang 20,000 pesos. Bay Marlon. Gayo ka bala ka. Uras nga matuman o niyang tanan. Punan ka ra ni Lia. Og dako nga kantidad sa kwarta. Tungod kay kana si Raymond, milyonaryo na. Basta usakas mabulahan, kung matuman na ang tanan. Ito na, Lia. Nahatod ko na si Marlon sa ila. Salamat, Brits, ha? Pero, dili ba dako sa kaayo ng 50,000 pesos nga imong giunag hatag niya? Ay, ako nang gituyo. Aron di kisang balibad. O glabaw sa tanan, nag-apas po ko nga imong mahatagan unya sa dagang kwarta kon mulampos na kita sa laraw, batok atong aluna. Basta mo lampos na, Brits. Usakas mabulahan. Kana mo ipasalig ko nimo. Busa, dalion ko gyud kini. Karon dayon, mato ko sa ilang aluna. Aron sa pagsugod naghimo sa mga lakang alang sa atong kadaugan. Karon, ikaw na nga akong giagad, ha? Kung kano sa matuman ang tanan. Umanam ko sa ako. Nakapangitan akong tao nga makatabang na to. Sige, maadto na ko, Brits. Di na ko maglangay. Makikita na ko sa animal nga aluna. Uy, hala. Di ba ikaw magkata si Ma'am Lia, no? Ako. Di ba ikaw mo sa tong katabang ni Daddy Hector? Ay, oo, ako, ma'am. Alam ko na po din ikipaservisyo ni Sir Hector. Sa ila ni Sir Raymond o Ma'am Aluna. Mintras, wa pa sila makakita og katabang. Ay, ang sa kaya atong ni mo, ma'am. Ako din si Tirian. Kuan, may bisita lang ko ni Inday Alona. Suod magod ako siyang higala. Asa man di ay siya? Ay, hala, tuwa siyang kwarto, ma'am. Mo pa ko'y pagsulod at kay matulog ko nun siya. Animal, ay naglisod ko tuman sa kong plano di ay ini. Ma'am, ayun, dati lisod, ma'am. Dali, abutan lang siya. Kung mumata na siya, ma'am. Dali, ma'am. No. Mubiyat na lang ko. Apan mo balik ra ko. Basin siguro ugma. Hapon naman sad, hapit na mo gabi eh. Makipanuroy lagod unta ko niya. Ay. Sige, Tiryang, ha? Inaraw niya si Alona nga dinhi ko. Ato na ko. Bay,
Bay, konduktor bay, lugal ako dia sunahan bay, ka nang dia gamay iskina ba? Lugal lang dia bay. Okay, bay, salamat kayo bay ha. Salamat kayo. Okay. Hey, makurat-kurat sila sinakaling. Inagkita nila na ako. Yung muhatag na ko yung kwarta ng ipadaan ni Daylo na. Samot yun tos Brando. Halabaw tong musigang mata itong makita sa 100,000 pesos. Nay! Wa lagi ko'y kwarta diri, oy Brando. Ikumpra na ako atong makonsumo sa merkado. Bida eh. 200 na nay. Kato lang yung kamoto lang minagayantong sa tagal. Bida eh. Bida ni mo. Nang, taling! Nang, kadianang! Yay, Taling, nang! may nanawag man mo ni Karing. Kinsa man ka ron. Nang, taling! Ako ni Nang! Ang pinakagwapo nga si Jumboy! Ala, Si Jimboy nay. tuod na. Si Chimboy gidi ay ron. Mayo kaya siya. Mayo kay miduwa siya sa itong probinsya ra. Mga kanyag partay. Bay! Pag-Jimboy! Dahil sinari sa taas, bay! Tayo na rin Pag-Jimboy! Unsa bay? Nakita mo ni Aluna doon sa syudad? Nagkita day mo dito sa syudad, Jimboy. Ay nang, bay. Di lang kayo nagkita, mi. Singa mi dito, oy. Og, kamatuura na na, niya sa ipadaan ako. Nang taling, nagdagang kwarta. Unsa? Bay, tinaod ka ba, Jimboy? Tinuod ka ba, Jimboy? Tinuod lagi. Si pagtuon mo na ako pagkakong ko. Mas pagkakong kagnaw na kong gawa ka. Kuha na, kanang. Kuha na ko sa lisod sa kong baka. Kariyot lang. Excited gignaw. Excited gignaw, friend. Kwarta, gignaw. Tawan. Karon. Baon ko na igbusda ko ni silantay. Kini! Pak! Uy, ginoo ko. Kadagaw ng kwarta, bay! Dahan ko na anak, Jimboy. Parihan. Ginagin na, Jimboy. Para inyo ni nang taling. 100,000 pesos! 100,000 pesos! Wow! Ganda ko ng kwartanay! Kung mauna, nagkasalat tingali si Aluna ni Raymond. Dato na si Aluna na Dato na ko isuon! Brando, sukad, karon pa ko makakita og sama ka na ganining kwarta nga ni aron sa atong atubangan. Sige lang, kuha ng kwarta ng kuha. Ako! Ikaw po, Brando. Isang kamotay kusog mo wakli mo ka sa kwarta na! Buwa ka, Jimboy! May nabuang nun! Hoy! Ikaw ha? Ikaw may nabuang kaya di na yung kwarta. Sinang talay mo kitagana na ikim ko ha? Pida. Di na pray mo! Hanggang ka manulti, eh. Kang Aluna lagi ka rin ko taha, waga ka, ha? Awa nang. Hanggang sa kuno ko, buang kuno ko. Ang Aluna na, pero ayaw nagkwaabuang nga ka, di na pray mo. Kanang talay na, hanggang ka man ay. Ikaw baga. Sa pahuston na! Ayay nang. Uy, kaya dahan na, eh. Ayay nang. Kalog mag-utok, hanggang ka! Kadagan pa rin ginanglan ako eh. Buang, kalog, hanggaw. Ikaw, unsam ka? Unsam ka? Mga tatending? Bra! Oh. Jimboy dong, iigo na. Ayaw na lang og tubahin ni si Brando. Sayop baya di mo dong. Sumsa ka na taling eh. Ako na nagsayo pa ni. Ako may ipakasari mo. Ako pinagatulog kwarta niya. Ako pa isang tanang. Kang alo naman kahaning kwarta. Ayaw lang pong ni si Brando nga mupunit sa kwarta. Ano niya? Sipag yung utok, eh. Yabag ko! Oh. Kano magyapugnan man ko di mo nga mo kuha sa kwarta? Ha? Nga kwarta ras kumanghod? Ikaw ba? Ay, bugo na sa kuno ko. Ipugnan ti ka do, kay di na mo parang kwarta. Di parang kwarta. Di na parang mong kwarta. Pag ikaw man ang gawa ka. Para si mong inala. Oo na. Mo nagitugo ni Aluna na ko nang. Ay, pahatag mo ng taling. Ug sining taling ray bahala nga mahatag mo, Brando. Maod ay naisulti ni Alona, Jimboy. Aari ipahatag na ko ang kwarta. O nang taling. Busa. La. Kuha ng kwarta nga kung ibutang silantay nang. O ganas Brando nang. Kaya nagusa kalibo. Ay, suin na dito, Brando. Ya, tagig. Usa kagato si Brando nang. Talipuga. Taga, usa kalibo, usa gatos. Usa gatos, ha? Usa gatos nga, asa gatos? Sige, nay. Mamo kay tugo ni Aluna, no? Ikaw ang mudawas kwarta. Ha, kuha na, O, gatagi ko na, Tunga ta, nay.
Hilom, oy! Tunga sa imong mata. Inigosyo tani. Ano dili mahurot ning kwarta, ha? O Jimboy, ay salamat dong, ha? Nagagyo tayong salamat sa imong paghatod ining kwarta, ha? Ay nalipay kay ko nga, managsilingan ra di ay mo dito sa syudad. Ay nalipay kaayo ko, Jimboy. Mao ba, Triyang? Dinilig ka ganin ng hapon siliya nga, nangita kang ma'am ni mo Alona? O, Sir Raymond, ako unta nga pukawon si ma'am nga natug sa inyong kwarto. Apan, o man masugot si Ma'am Lia. Kay, dili si gusto nga matugaw ang pagpatulog ni Ma'am Alona. Ay, mubalik ra unya kuno siya. Gusto ti alim magkipanuroy siliya kang ma'am ni mo. Suod mo kayo ng duha. On sa man, sir. Kanang manihapon mo, kay mag-andam ko sa langisa. Miingon mo to si ma'am nga magpaabot siya ni mo, kay magdungan ko na mo upaoy. Oh, mo ba? Wala siya unang kaon kay nagpaabot siya na ako? Oo, sir. Oh, sige. Ang daming pagkaon, Triyang. Eh, adtuon ko siya, Alona. Mga ano mi, gigutom na siya guna. Kabaya sa gihatay mo na ko niya. Ito ni, 50,000 pesos mo ni. Puli ni. Sa turing 100,000. Saktora na, oy. Para igastora man ani mong inom og sugal nimo. Kining kwartaha nga di anak ko, inigosyo ko ni. Magpahimo kog gamay nga tindahan para sari-sari store. Balik sa Jimbo sa syudad. Kuyo ko niya. Patultul ko sa gipuyan ni Luna, ni Raymond. Adtok lang mga ilikang kwarta. Brando! Mao na ni. Kasadod sila ba ito ng Jimboy? Busa, usay kwarta nga ni Raymond. Aw, may katungod siya Luna na. Kasawa ba siya? Usa, mga ikon kang kwarta na Luna na eh. Eh, magbinyo ako. Unsay magminyo? Minyo. May uyab ka di ay nga magminyo ka man, ha? Awa pa, okay uyab. Ito kung nulan niya ko kang kwarta na eh. Aw, siyempre, may babae niya masugot ako, iba? Oy, kana kagipadadaan tag kwarta ni Alona. Nagpasabot nga dili na kinahanglan nga mangayo pa ta niya. Maipugpot ta ni Raymond, oy. Kining kwartaha ang inigusyo ta. Ayaw pag-adtog syudad aron makikita sa manghod mo. Pagbaton sa kauwaw, Brando, oy. Nay! Ako pitang kasultihan si Teriyang dong, nga iya na lang unta kong kipukaw. Basin ba makipanuroy na sa dos talayan ako? Ganahan ba sa ko makipanuroy niya, kay maayo naman gusto siya na ako? Pasagdi lang. Mubalik ka man to siliya ni Day. O kung makipanuri ka na siya ni mo, kuyog lang niya. Dong. Kadugay ba sa di mo nagsabak ko eh? Abi mo, gusto na kong mumabdos ka, Day Alona. Aron magkakita ang tagliwat. Raymond. Nga may sugot ka man, mami, uy. Nga may bakasyon sa Jimboy sa probinsya. Wala inuntay masugo din eh. Ay, pasagdi na lang ko na. Tagsarap itaw na siya nga mubakasyon sa ila-iya. Lagsig naman po ko. Makahimo naman ko sa paglihok din sa bahay. Ogma, mami. Mabalik ko nga to silang lona. Makikpanuroy ko niya. Og dadal ko siya din sa ato. Arin sa makatultol siya din sa ato ba? Ay, suod na gyud ay kaayo mo ni Alona, no? Iha? Oh, mami, uy. Suod na gid mi. Pinanda kayo na ko si Alona, mami. Apan kun, may tabo ka ni. Nga iyang budihan si Raymond. Ay na, nagdumigayon na. Nga mabalik akong kasuko o kasilag niya. Lia. Mahal ko kayo si Raymond, mami. O kalipay kong iyang kalipay. O kay si Alona man yung gihigugma. Mao nga gihatag ko niyang iyang gusto. Nangita dalag kog laing hinigugma. Apan oras nga mabalik ang una niyang hinigugma nga tuas Manila. Nga mo itinuod niyang gihigugma. O niya magkabalik ang ilang relasyon? Anha na o niyang higayon na. Musod ko pagbalik sa kinabuhi ni Raymond. Lia, o kung mahitabo man gali nga magpudi si Alona kag Raymond, huwag ka nailabot pa ni Ana. Ang imong kinabuhi mo ay atiman na. Ayaw maghilabot sa kinabuhi sa laing tao. May uyab naman kahaka. Og nagkasabot na mo nga magpakasal. Hala, sige, pakasal mo. Ayaw hilabti ang kinabuhi sa ubang tao. Mami Erlinda. Ila na ka ng problema nga magtiayon kung unsay mahitabo sa ilang kaminyoon. Ayaw paghilabot.
O kadag imong uyab ha. Nagsige na lang ginagsaad nga imo siyang dadon din sa ato aron ipaila-ila nako. Apan hangtod karon, wa mo paghihapon siya ay atubag nako. Dadana dinhi ang imong uyab. O kayo paghilabot sa kinabuhi sa ubang tao. Mommy! Unsa? Si Pablo nga amahan ni Rene. Oh, unay. Kay gawas siyang pagkamanagat. Panday na siya. O sila itong sulan na ron. Panday na itong sari-sari store. Tubaton ba? Sige. Mas maayo pa tuod da. Sige ato si Pablo. Og ing na siya nga magpapanday ta niya Brando. Iligusyo ko dayon ning kwarta nga gipada ni Alona. Oh, sige nay. Tuno ko si ni Pablo. O ako po siya sultihan nay. Si Aluna, nga uyab siyang anak. Minyo na. Nakasal na kini kang Ramon. Oh, Ay, ang ka Brando ha? Ha? Nagdali mo kasong tanaw? kaan ko Jimboy. Madto ko sa bahay ni Pablo. Panday ano siya. O sa ingnon nga, magpapanday si Nanay Taling. Ang tindahan para sa sari-sari store. Yang negosyo ang kwarta nga gihatag ni Aluna. Mga ba? Ako kung sino yung Pablo mong gipangita, balik sa inyo eh. Was ni Pablo sa ila. Umaw ba? Pwede siya sila eh. Oh, dito ko gikan sa ila. Karon pa lang yun. Ay, gusto man ko magkikita niya, aron mangumusta ko niya ba? Ban mo man siya? Matod ba ni Damian nga, ilang silingan, tuwa ko ni Pablo sa dagat, nanagat. Sige. Balik ko sa agi. Yun na. Hapis ang tindahan. Inom ko tuwas case. Ha? Yamatra. Abigay, doon na ka may kwarta nga gihatag si nanay ni mo. Imo na yung iinom, ha? Tawag ka, meron good. Pero kapag tiniya na ba? Tungar ba sa case? Osman, tagduhalip ginom. Ato na sa tuhog sa case. Nyatuot sa bayad. Osman, sige, tara. Inom ta, Brando. Nga, inikahubog na to. Mga umot itagdanding. Ikaw ba? Ikaw ang utog nun. Limpi na to sa mo eh. Di boy, tiyan talaga no? Di na gamitabok ang mga awat akong kanding. Dato na ko, no? Naminyo nag-lunaryo ang akong suon. Uy, kulba, sa limang kadag storya, eh. Imigsoon mo yung namin yung binunaryo. Nya, ikaw may dato. Tana, eh. Inom ta, Brando. Payo kay, nagkaduaw ka sa dito, Daddy. Dad, unsa man, may nang-apply na ba nga katabang dito sa inyo? Huwa pa, iyo. Pero okay raw eh. Ay nadara na ako mga lihokon sa bahay. Ay tagsaramsag ko mo pundos bahay, good. Tuwa man ko sa mga negosyo na to. Doon man ko dito magstambayan. Pasag lang, Dad. Kung doon ay mga apply na mo, ako na ipadaan mo. Si Nang Tiryang, dali lang mo na mo kay suod na maguna sila ni Aluna. Oo, sige. Kamu ang may baho. Ay, yun na. Ang saman, wa ba yun magsabak si Aluna? Ay. O, Padadoy. Bago pa magunming nagtipon, good. Uy, inaunsa. Paspasi ka na, uy. Paspasi na ninyo. Kahinay ba ni mong lihok? Gusto ko nga, sa dili pa ko mamatay ba, makakita na ko sa akong apo Ramon. Ay, kabala ka, Dad. Hapit na. Ug dili kay usaraw niya kapo ang among ihatag ni Aluna nimo. Usa ka daw sinagidad. Matagbaw niyo yung kagkugo sa daghang kaya mong apo sa maabot ng mga adlaw. Kana. Maunay gusto ko nga daghan mo og anak. Aron dunay mabinlanta sa atong mga katigayunan. Kung simba ko, mawa na kita ning kalibutan, ha? Ayot ka diyot. Sa tingon ni mo, Jimpay. Hangtod karon nga minyo na siya Luna. Sige handom kang rin eh. Ano ka na, Brando? Oo, Brando. Hangtod si Remo na ibaw na tanan. Nabisa niya ng asawa si Luna, pag sirinig hapon iyang gigugma. Buwan mo mura! Buwan siya! Ayaw lang tas ay mong tingog doon. Sa mga abi pala, ako yung magkasampan din eh. Sa mga Minyo na ko sigod. Nang si Bana. Kung sa kinahanglan nga kalimtan nga sa hingpit, ang animal nga rin eh. Uba, Jibay. Ito tag syudad. Kung tutuli ko sa kipuyan ni Luna o Limon, kay debubuhan ko kasama ng mahura. Manglagat lang mo sa syudad.
Nagkabati ka sa isulti, Jimboy, ha? Mangyagya taong ba sa syudad? Ugma sa isultan! Ay, kung manduya! Naparagahon ko ni mo dito, ugma, ha? Dili ko nung bata-bata. Bukak ng butilyas mong oron buhanga ka. Nagkasito mo kung gusto ka. Ay, nagkasuko ba? Bigom ta. Timigo! Timigo? Ha? Di tamigo, no? Kontrata! Punlini ko sa lagis. Padali. Ang di ko manghagis. Ay, nagpunin na itong ginom, bay. Sakto na lang, bay. Tumi, ito paruson ko. Di ka gusto nga. Punan na to. Biyaan ka din eh. Di ka na, prendo! Bay, Jimboy, ang imong bayan, bay. Tunga man daw sa nagkis, bay. Bay! Isapot ko! Ako eh. Tempa. Anong kaligulado kaya? Nagong sa isong? Ay, animal. Ako kayo magkabayan sa kis. Hoy, Jimboy! Balik! Balik na, Jimboy! Balik! Oo, sila kubog ko. Puti, marinig itlog si Brando. Ay! Hadlog mong kasabaan mayo. Ay, abinog isog. Ikaw na yung makabayad sa kis. Rotontuha ka. Oy, ikaw mong dining sayo nga mianis kung bahay, Jimboy. Ni aman lagi ka. Nahaduaw ka man na din sa tong probinsya. Ewan na Pablo, gapon sa hapon ko naabot na Ug dinig ko sa inyo gabi inoy. Kay may importante yun ako isulti ni mo. O samtan nang isulti mo na ako, ha, Jimboy? May nang niagkasat kay Dunase ko'y isulti ni mo. Ay! Mo ba noy? Pulos dito na isulti noy. Pero ako yung nagsulti ni mo noy. Ug bahay ni Aluna ako isulti ni mo. Bahay ni Aluna? Kaya nga naman dahil si Aluna, ha? Kuha noy. Noy Pablo, si Aluna o si Raymond, minyo na. Nakasal na gid sila noy Pablo. Usa? Nakasal? Tinood ko diay nga may relasyon sila. Ug minyo na sila. Okay nang tinood ni Pablo. Ug wa ko magtiaw noy. Tungod kay magsilingan ako dito sa tan. Dili gid ay silingan noy. Lagyo may gipuy-an pero so na kong daan sa pamilya ni si Raymond. Ako'y naluwing naguna-huna ni Rene. Kaluoy siya kong anak. Mabalik siya sa itong dapit. Ngawa na si Aluna. Kaya naminyo na kinisalain. Sa ito, mabalik? Eh, nga nun muli na di sila Mausab kanta na akong isulti ni mo, Jimboy. Dinhi ang usa sa mga kauban ni Rene ug trabaho sa Manila. Ug nagpahibaw nga hapit na mabalik si Rene dinhi sa ato. Pipila ka buwan, muuli na si Rene dinhi sa atong dapit. Mau ba ni Pablo? Muli? Muli na si Rene? O, Jimboy. Ako'y naluwing nagunaw-na na Rene. Usa man kay iyang bation. Kung iyang masayran, ngawa na si Aluna. Paimparo ko ni Pablo. Anong dali rin mo mabalik si Rene? Pipila ka buwan na siya narbaho sa Manila nga. Mabalik na yun. Maisulti siyang kauban sa trabaho. Nagsige ko hangyo si Rene nga anhi siya ibalhin og asahin sa Cebu. Ug bisugot ko ang ilang amo. Basta maisulti sa amigo ni Rene nga pipila ka buwan gikan karon. Mabalik na si Rene din sa ato. Ayay noy. Wala. Trailing na ni. Murag tunag yung atakiyos kag-uuli ni noy. Kay kantor bas bay rin narabaho ni tao tos Manila para mutigo mo kwarta para silang kugman ni Aluna niya. Saan naman iniriro noy? Aman si Aluna. Lain naman nagtanda yan Marag drama ni siya. Pero katawanan kayo. Luyang bay rin niya Nagluoy si Rene. Unsa may katawanan na ha, Jimboy? Hapit lang sa'yo, Mr. Noy. Magkatawa lang ko, Noy. Sa sitwasyon ba? Naningkaw mo taon sa Bayrin ni Noy. Nagtigo mo dengan kwarta para silang kami noon. Pero si Alona. Lain na nagtanday, Noy. Salamat ining kasayuran nga imong gitaho, Jimboy. Uli na ikaw. Kay doon na ko dagang buhaton. Gahal-hal ka lang. Nilakaw na, Jimboy. Lain sa di mo, Noy. Ni Pablo.
Mao ba, Jimboy? Dito kagikan sa ilang Pablo. Ug imo na siyang gisultihan nga miniho na gyud si Alona. O nang taling. Ug pwede taong guulan ni Pablo nga nagnaon na sa bation niya siya nga na. Mas maayo ra sad nga karon pa lang. Imo na siya gisultihan, Jimboy. Aron makaandam siya kung unsay iyang itambag inig-abot na ni Rene. Hey, kator ba sa luna ng taling? Kung masayod po po nga niya na si Bayrene, kuya kung mangita tog alibay siyang bananang, aron lang makikita ni Bayrene na mo ay tinod gimahal o gigugma. Jimboy. Mao na ng taling, ugmaon ay dakong problema sa ilang kaminyoon ni si Remo nang. Minyo na si Alona, Jimboy. Ug nahibaw na si Alona nga dakong sayop nga maghandong pa siya sa duha nila kagugma ni Rene. Bisan gamay og grado to si Alona, apan may husto siyang pag-isip. Nasayod siya kung unsay sayop o unsay husto. Taling nang, nasayop ka nang. Kaya ang gugma buta. Kung ang gugma na gay maghari sa imong galamhanang, dili ka na makunahon na nga sayop ang imong himuon. Lamdagan lang unta sa Diyos sa kaisipan ni Alona. Miniyo na siya, Jimboy. O dili na siya angay pa nga maghuna-huna kang Rene. Iampo ko na kanunay sa kahitasan, Jimboy. Pablo? Human ko sultihin ni Jimboy nga nasultihan ka na niya, bahin kang Alona. Mianhida yun ko nimo aron magkasulti ta. Kaluoy siya kong anak, taling. Dako ang iyang pagsalig kang Alona nga magpaabot siya pagbalik. Apan ang ibong anak, taphaw lang di ay ang iyang paghigugma kang Rene. Kaya nasilaw siya sa dadang kwarta ni Raymond nga iyang agawon. Kung man nagpakita gusto kaniya ang iyang agawon, iya sabdayong di pangitaag paagi nga mahigugma kaniya ang maong lalaki. Kung tuod man, diyang nang uyab kini kaniya, iya dayong kining gisugot. Nalimot siya nga dunay Rene nga nanarbaho sa Manila. Aron uba katigom og kwarta alang silang kaminyo. Naong og sapi ng imong anak, taling. Traidor siya sa gugma nila ni Rene nga akong anak. Pablo. Nganong nakahimo siya sa pagluib silang gugma ni Rene. Usa may siya nga nabuhat sa kong anak, taling. Sa balay niya, nga usa lang siya kapobre. Taling. Pablo, dili mabudhion ang akong anak sa ilang gugma ni Rene. Usay dili mabudhiyon. Naana, nanguyab og nagminyo sa salain nga wa sila magbuwag sa akong anak. Tarong ang ilang panagsabot diyang milarga si Rene ngadto sa Manila. Nangita og laing laki si Alona, unya mo ingon ka nga wa magbudhi si Alona kang Rene. Pablo, wa kita makakita sa matuod nga sitwasyon o mga panghitabo. Diyang nag-alagad si Alona isip katabang nila ni Raymond. Sumaha sa gisulti ni Alona nako, di atong dinhi siya ako yung kang Raymond, tinuya pa sila atong higayon na. Kagrabe, Pablo. Grabe ang pag-ayad ni Alona sa gugma ni Raymond. Kay si Rene lang ang natingban sa iyang gugma o pagmahal. Gani, tihang giapiki na siya ni Raymond aron dawaton ang iyang gugma. Kihipos na lang niya ang tanan niyang piste. Aron mulaya siya sa panimahay ni Raymond. Kay dili niya mahimong dawaton ang gugma nga gitaniyang diini. Apan niyang buot na siyang mubiya. Kalit nga nagkuhag pistola si Raymond og iya kinigitiyon sa iyang uo. Og namong nga kun mo dayon pagbiya si Alona sa ilang kaugtalingon. Mahagba siya sa saong nga usa ka patay.
Didili kini magpanagganagtablet sa gato siyang pistola nga gitiyon sa iyang o. Mao ka na gisulti ni Alona nako dinhang dinhi siya. Napugos lang siya pagsugot kang Raymond kaya dili siya gusto nga magpakamatay kini kasi siya ang basulon sa amahan ni Eni. Kaha, maugyo kaha ka na tinuod nga hinungdan nga napugos na siya pagkasal sa usa ka milyonaryong lalaki. Tinuod yung kahang napugos lang siya. Dili makakon ang akong anak. Ako'y nahibaw sa tinuod niyang kinaiya kay anak ko siya. O kung nahinayak man upakasal si Alona kang Raymond, kana ang wa na kumasayod. Maunay pagkaingon, Pablo, nga dili gid sila ni Rene og Alona ang gilatid sa kahitasan nga maoy magdayon. Busa, ikaw na lang unya ang maantigo nga mo pasabot kang Rene kung mabalik na siya dinhi. Miniyo na si Alona. Busa, kinahanglan nga dawaton na lang ni Rene ang tanan o kalimtanan niya sa hingpit ang akong anak. Unsa kay bation ni Rene kung masayod daw niya siya sa tanan. Nabalaga kong dako taling nga basin dili niya madawat nga naminyo na salain si Aluna. Maguna-una kini sa pagpakamatay. Pablo! Uy, kamo manggoday ni Aluna, Tirya. Ay, akong kina si Mama Luna, sir. Nga maduaw ko ni mo din eh. Unya, naingo man siya, nga magkuyog siya. Naikuha ko na siya lingaw dito sa ila. Mao ba? Mao ka na, Daddy. Pero nagsapot mi nga, gikan din sa inyo, magpakuyog ko niya sa mall. Sa grocery pa, almangumpra ko para konsumo sa bay. Okay na, mas maayo na nga maggawas-gawas ka sa bahay, uy, Aluna. Suri-suri po pa nagisa pa. Uy, usa man, wa bago ka magsapak. Kadugay ba yan ako makakita sa kong apo, uy. Paspasin na ninyo, eh. Kay labi, nakayo ikugos-kugos ang apo. Daddy. Muuli ka na ugma, Jimboy. Oo nang taling. Tagbaon ako ginamamat sa akong mga barkada dere. Maong muli lang ko ito syudad. Kaya kung magdugay ko din na nga, mahurot kwarta ko. Wala niya ko idaan si kanto syudad. Tagkan kayo, pamaray kong ginom lang eh. Ay, sige, Jimboy. Ayo-ayo niya sa imong pagbiyahe balik sa syudad. Ug ignaon niya si Aluna, nga salamat kaayong dako sa kantidad nga iyang gipadana mo dinhi. Ako ning inigosyo og paninda og sari-sari store. Mangita pa kong mupanday. Si Pablo manggod unta to pero saon ibalibad man. Nanay na kang panday nga makuha naman ako eh. Basta mo na to akong gingon naman muli na akong syudad. Si Aluna, ako lang siyang sultihan nga. Si Perrin eh, happy na mabalik din sa itong dapit. O mo na niya ang ngaitang pangandaman lang. Masayod si Aluna kay pasin mo layas to silang si Raymond. Ug makikitang rin eh. Umataban ng duwa. Dili. Dili ko mosugot na mo na iyang buhaton, Jimboy. Dagong saha ka na sa Diyos nga bubiha siya sa iyang bana o makigtaban sa una niyang hinigugma. Ugngan kong yun siya kutob sa akong mahimo kung iya ka ng buhaton, Jimboy. Nang taling. Nanamilit ka, uban ang luha mo. Unsay sunod nga mahitabo, mga higala. Sundan ninyo kanunay ang lain pang mga sumpay ning sugilanon sa gugmang nga naguluhan. Maghulat. Ako. Gisuwat ni J. Badayos. Sa direksyon ni Jennifer Dato Minosa. Spinner Ariel Mantao. Recording editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Garin. Dalit ka nato sa RMN